Taro nga ginagbuhat akong pultahan ha. Nagbuhat akong git nyor. Parang igtikang kung di kumahayang ba. Charo. Joke lang. Sa hinay-hinay guys. Wala. Kapusta pa mi sa kwarta. Hinay-hinay lang nga trabaho. Hinay-hinay nga gasto. Kita ng taon sa inutang na kwarta. Hindi ka mangutang guys. Hindi good ka. Kapurong na. Ato na sa luyo guys. Kalablak na ato pa dun sa luyo. Kani plywood ni. Kani niya iali diha. Karing plywood nga itong bamay iali diha. Di na ko nung mga bata. Lamok. Igusan mahurot kas. Human ka na yun. Mahurot sa kas lamok. Patay ka. Ini deh, magbalik ka na. Wala kailang choice kamara. Sila kahalablak na gamit ni mo kasi na. Ini digabok. Ini digabok. Isuping to. Kasi ni kuha ni suping.
Samantha din eh. Pasok-pasok siya Samantha. Anak ni Kuan. Apo ni Jenny. Anak ni Giselle? Di katong babae ba? Si yung ano to? Nilimot ko eh. No. Aray. Overtime ni amo guys ng gabi na. Pakyaw ni? Bawa ko sa Pacquiao. Lamok lang tadi umat. Lagi pakyaw kas lamok.
tahan guys para magawas ni among heat. Sige guys, gabi na undang nami.